Kanus ang last time nga pagputol sa imuhang mga balahibo? Karon pa lang. So aya pa ka mag-perform, giputlan nimo daan. Oh, para fresh. Unsay pangalan nato, ma'am? Ang kuan Shandy May Monteros. Ikaw, ma'am. Mary Grace L. Villaperte. Taga-asa? Taga kuan mi, taga Tanggo pero namin diri sa Iligan nga boarding house. Taga-Tanggol mong duwa. Oo. Okay. Ano sa imong last nga pagputol sa imong balahibo? Last day. Ay, magura. Ay, ikaw, ma'am, kano sa imong last time nga pagputol sa imong mga balahibo? Ano sa? Ay, nalimot na siya. Dugay-dugay na niya. Kano sa man? Gihapon. Agapon. Bagura ni ay. Karon nanurok na siguro. Ang pasabot na ko ba balahibo sa ilok. Basinlahi. Basinlahi yung pasabot. Dili mo Dali. ko diri. Unsay pangalan nato, ma'am? Grandma. Ikaw, ma'am. Flora. Ikaw. Heart. Jessa. Maria. Nag-asa mo? Taga Akmak. Bulbunon. Nawan. Awan. Itaw. Slide. Ay, lagyo mo na yun sila. Ano sa ang last time nga pagputol nimo sa imong mga balahibo? Imong mga balahibo ba? Sasa. Wala ako. Kano sa man? Last year? Last week. Last week daw. Ikaw, ma'am, kano sa man ang last time nga pag-ibot sa imong mga balahibo? Gahapon sa ilok. Silap na. Ikaw. Gabi sa CR. Gago! Gibutang siya. Ikaw. Last year, no? Dili oy. Last week gapon. Last week, yaman. Dugay-dugay na. Ikaw, kano sa man ang last time nga pahak nimo sa imong mga balahibo? Ganina. Yeah, boy. Ala, bago pa. Basin karon nanulok na nagdiretso. Ito si pangalan nato, Dol. Christian. Ikaw. Mary Kay. Ako pangutan na, kano sa imong last time nga pagputol sa imong mga balahibo? Gabi. Ikaw, kano sa ang last time nga pagputol sa imong mga balahibo? Gain. Last year. Magkano kayo ng iyaha? Ayan na daw. Dili sa ilok man, sa ilok. Ilok man. Oh, ala. Si Ma'am kay dito gid iya. Malibon sa ilok. Ari ni kabalay bon. Unsay pangalan nato, ma'am? Nicole. Ikaw, ma'am. Star. Ikaw. Faith. Nuta kay mga pangalan ni nila oy. Taga-asa, ma'am? Iligan ako. Ikaw. Iligan. Kanas aman ang last time nga sa pagputol sa imong balahibo? Ang boka last year. Okay. Last year. Bago lang ko nag-camp sa kuan. Abag, ikaw kanas sa? Imong bangs. Mm. Abag ko lang. Yeah. Wala ko nag-shave, ako nag-kalsa. Wala gat. Ikaw, ma'am, kanas aman? Ikaw kanas aman? Baguhay lang mga 2 weeks. Yeah, boy. Sang sa kilay. Makita mo sa ito nga na improvement sa. Ano pangalan na to, ma'am? Juna. Ikaw, ma'am. Auray si Lynch. Tagasa. Iligan. Diri po sa Iligan. Tagasa sa Ligan. Tibanga. Kanos aman ang last nga pagputol sa imuhang balahibo? Wala. Wala. Wala putol-putol. Wala. Ikaw, ma'am, kanos ang last nga pagputol sa imong balahibo? Wala man, dili ko. Ang balahibo? Ay, wala putol-putol yan po. Sa yung ilok pa, bigla yung una. Iputla ninyo yung ilok. Twice a week. At isa week ikaw. Ay, dili ka ng wax kaysa food. Awang kaon sa mga kanang shave lang. Oh, sorry. Shave. Masip pangalan na to? Kizaya Zanya. Maglayo yung iba ako. Yana yung iba. Tagasa. Tagarugungon. Arugongon. Akong pangutana, kanos ang last time nga pagputol sa imuhang mga balahibo? Karon pa lang. Karon pa na pagkura. So aya pa ka mag-perform, giputlan nimo daan. Oh, para fresh. Yeah, boy. Para wala kang way katulaw. Walay katuloy na.
Uy, katulong ko ng kwan eh, mga, Oo. mga gagawin na book ba? Ay, ilok ba kung pasabot ha? Ay, lisod po. Singot ba, yun na. Magsingot yung ilok katol, pwede mag ano. Oo, Dapat mag-shave daan. kumang shave din, dideran. Ay, muna na. Kasi gusto niyo yung shoutout. Shout out sa Kuan, Lara family, Kuan, Monteros family, Monteban family. Yeah, ikaw ma'am, shoutout. Kasi gusto nyo shoutout. Shout out na ko sa ako ang ex na. Ayan yun. Lagingan lan. Uy, ayan, ikaw ha. No? Shout out kay Papa, wala ko na lang. Alakol. Shout out kay Mama, wapag ko na lang yun. Shoutout sila mga mamagpapa. Wala sila na nanghid. Shout out sa mong friend na nasa hospital, wakaw ba nun? Wala pa yung saya. Isa man. Shout out sa mga silingan nga, nagabayaran ako utang. Oy, atong silingan. Bayaran na siya. Ay. Shout out na ako mga roommates. Hi kay nga wala ka laag sa mo. Ang sigagay na ning uli sa kay wala Si sa kapista. Koan, si Lady Jean, Ay, si Abby Kate, dan si Ice, Braza. Ay, Cheese Whiz. Shout out. Shout out sa mga kauban nga media, tapos sa ako mga friends sa IIT. We would also like to invite you nga i-like mo ang page which is ang Mass Visuals. Mas visual. Yes. Shout out na ko ang mga kauban sa sayaw, ang hugungon ng mga estudyante. So sa di pa ni mahuman nga video no, shout out day ko kang Francis Lato, sa kung gagaw niya si Jonas Ligotong ug kang Bogart. Amping mo kanunay ug God bless.